Gipangandaman na sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD pinagi sa Crisis Intervention Unit ang laing hugna sa distribution sa cash relief assistance alang sa mga miyembro sa Tricycle Operators and Drivers Association kung TODA sa nagkadayang lugar sa Davao Region. Apil na niini ang mga public utility vehicle kung PUV operators. Niadtong yaging simana, Abril 8 hangtod 10 ning tuiga, gisugdan na sa DSWD ang rollout sa cash relief assistance alang sa mga tricycle driver sa pipila ka mga lugar sa Davao Region. Dungan sa koordinasyon sa mga lokal nga gobyerno o transport group sa rehiyon aron masigurong hapsay ang proseso sa verifikasyon o distribution. Cash Relief Assistance o CRA ay isang agarang tungkol sa sitwasyon nito na nakakalaga ng 5,000 pesos na tulong pinansyal na binibigay sa mga public utility vehicle drivers o papakatulong sa kastusin sa petrolyo at sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya. Karong simanaha, dunay gikatakda nga laing hugna sa cash relief assistance ang DSWD-11 nga ipang-apud-apud sa nagkadayang lugar sa Davao Region. Tulo ka adlaw kining himuon nga magsugod sa adlawng Huwebes, Abril 16 hangtod na sa Sabado, Abril 18, 2026. Adunay schedule sa distribution alang sa mga PUV driver, lakip na mga operator sa jeep ug uban pang anaa sa pampublikong transportasyon. Himo ng distribution alang kanila sa umaabot ng Abril 28 hangtod 30 ning tuiga. Inigmahuman na ang final validation. Maalis nang lumapit sa help desk sa mga payout centers o magpapugnayan mismo sa kanilang asosasyon upang ma-verify ang kanilang status. They can also go to the city government, sa Davao City, or CLT-40. Na may nakatakdang special payout para sa mga kwalipikado na hindi agad naisama sa initial na master list. Gipasabot sa DSWD-11, bugtong mga valid driver's license lang ang dawato nila isip nagunang requirement sa pagkuha og ayuda. Dili nila tugutan ang expired nga lisensya aron masiguro ang tama nga identity sa mga benepisyaryo. Nagpahibalusab ang ahensya nga dili nila tugutan nga proxy ang mukuha sa cash relief assistance. Halos lahat ng sektor ng lipunan na kailangan, pero unahon sa nato na sila. May mga guidance nato. We are a government of laws, not government of men. Ang cash relief assistance kabahin sa padayon nga suporta sa gobyerno sa transport sector nga apektado sa krisis sa petrolyo. Ipatuman kini ubos sa programa nga assistance to individuals in crisis situation kung naex sa DSWD. Kung mga drivers natin, musunod lang sa ground. Masunod lang po sa requirements na ihatag sa city government. Gipahibalo sa DSWD-11 sa mga benepisyaryo nga magulat sa opisyal nga anunsyo gikan sa ilang lokal nga gobyerno ug hingtungdan nga mga transport group kung kanus-ag gyud ang schedule ug unsa pa ang gikinahanglan nga mga dokumento aron maka-payout. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.